Hi guys, nabala kami giyan kay gabi na, wa pa na uli. Hi guys, madyong hapon guys, mga taog pipino. Guys, pipino sa kapanaksan ng snack. Si mama ning ko harag si mama og isa kahiwa. Hindi man siya kadot, may ngipon. Dan ako dari gapalit-palit ang kanang kuan. Kalipod sa adlaw na. Kaya guwan ni sa lipod, grabing kainit. Initan dari lingkuranan. Nabutangan na dari ko sa lipod. Dari mo kong lingkod-lingkod. Kasi grabag hangin. Para siya hangin. Namigadyo pa Mateo naghangin. Barang kaprisko. Oh? Uy, kalamis hangin ma. Kalami dari mo yung lingkod. Si mama na dadto pa. Gigdahig da sa ijahang sopa. Kamera mang duha mabilin permi. Eh, Junjun, biyahe naman. Ngita nagsapis kalsada. Way kurente. Nawag ko. Bon, galit malamang kawag kurente. Ang kalimuot. Pagtimo ma. Timo kuan biskwit. Ug man na pud na magdangag og kamuti kay nagdangag man tagahapon. Na may kajukan guys, pipino kay rangka. Ar kalagut. Ano niyang snack sa kapanaksan. Pero din na mahurot yun kay mukha naman po yun ng pipino. Yun may maghurot. Pagpalit basangin ang katang sa lipod. Sorry man yan, ang pinalit 400. Ano siya? Nang lipstick ko kay di kan minimama sa Palawan. Pamami kwarta. Hindi. Pagabot na mo dito, di pa dyan makuha pa da, kay lahi agngan. Imbis, chudura, ang isa rin gibutang lura. Hindi makuha, balik ko na buto na mugma. Aladan dyan, kwarta dyan ko ang Sur na tos Mindanao. Kaya karong sunod lang, magpa-laboratory na miss, dyan mga laboratory ang makahibaw kung say naada na si jahang lawas nganong high blood. Jagi jang mintin nga gihatag sa center guys kay di siya losartan nga miningan nga losartan ba kuno. Di siya losartan lahi ungan. Kuan to siya 10 mg. Ana pa dyan siya tagaan og maintenance og ginaghuman jud og kanang laboratory kung siya makita si jahang kalawasan ba. Kaniyan man tong doktor ito center nga pangsamantala sa kuno to. Diyan na siguro na lidaan mo. Diyan na siguro na lidaan ijang tambaw og mahuman nag laboratory. Ipabalikan man mi dadto. Bisag kanu sa adlaw unsang pitsa basta mahuman na namo himo ng laboratory. Pwede na mi mobalik to sa kwan center. Hapon na guys. Mag alas 4 na. Ragi hapong kainit. Sige yan. Yung message sige yan na. Kuan ko nila ron. Sadyo kuno sila magawas. Kay Bernice man ron. Sadyo kuno sila magawas. Ipaingon kuno ijang papa nga. Din lang kuno siya pasundo. Kay maglaag sa kuno sila. Nga naman na siya guys, kung maglag, message na siya ano. Hindi man na siya gusto nga mag-uoko. Ganina, mga launa, sa kadyo ni message. Paingin ko siyang papa, di ko siya pasundo kay maglaag pa. Wala pa na siya nag-uniform kay kuan ma'am. Ipatahi pa. Sa pizza 9 pa tumakuha tong ijahang kuam uniform. Jawa pa man ka na naitugon nga mag-uniform na.
Kasi mga nga na siguro mga sunod semana, tingin uniform dyan siguro na. Karon wa pa. Pud na human nagjang tahi. Kung ano to ka buka mong gipatahi guys. Tulo ka buka mong gipatahi. Mo na lang gipatahi kay si mama di naman kaya magtahi kay sakit na magtuhod pero baskag panta na si mama wantay gastos mama rin magtahi. Kuan man nag-isa ka uniform 650. Kauban ng tila pero way tila kita ray mamalit og tila 450 ug ilang tila 650. Mo nang gipakig na laman namo. Kay gisid pud mangita pag tila. Ginoo ko harabag kurente. Alam mo guys, agang gitimpla sa ako lang na ipipino kay suka sa lubi. Diyan ibot na nga nagkuha na sukal. Ano na nga gabakod? Hindi na ko kabakod. Hindi ba ko? Yana ra gani da yana ra gud. Baby, dali, awid dali. Awid. Sa pagmasa. Nas. Nasa mo na yung daanan. Abot na naman. Naluag. Dili na nasulod dito. Siyo. Hindi na nung bangon. Hindi kong naunsa ka diha. Ala. Kaya mo bangon ko din ako kabangon. Bangon ko ang Nana sila giyan guys. Ingang di magpasundo. Kapulaan. Bot-bot. Kapoy lag. Kung sa iwa na Unsa man kay kayam lagi. yung trip sa yung lulaw. Di ganina ka baro. Ganina. Ganyan ang gyarsa. Kaya sa mga bugat mo. Awa. Aranggi. Kuan kay. Di ka baro. Hapon na guys. Alas 5 na sa hapon. Ay, ginoo. Parang kagapoy nun. Diyan nagabot. Perimetra sa sawa. Kita. Di na ka ng mga kita. Ano yung sasawa? Mga di ka gastador. Dilagan. Sa pay gastuhon, siyempre ang gastuhon ka nagad yung mga importanteng panginahanglan sa pamilya. Kanang mga waynang dan ipadaplin kay Ito good. lisod mangitang kwarta. Hi guys, magandang gabi ninyong tanan. Alas 10 na sa gabi Diyan na balaka na minigyan kay pa na uli to sa gym. Diyan mong subaja ni Junjun karon guys ngadto na mo didto. Gasa ra to si Ja. Ginoo ko gabi na. Hindi may makatog ug pa to si Ja. Hapaso na mo guys ug asa ra ron. Kinabalakan naming tanan. A few moments later. Hi guys, madyong buntag ninyong tanan. Happy Saturday. Nag-init ko kan guys, tubig kay ginom sunod nag-init kay manglaba. Sabado man ronting laba. Jadi siya mo biyahe kay manglaba. Siya mo kuno manglaba. Manglaba man nanta ko jadi man siya mo sugot kasi siya kuno manglaba. Sabado na. Daghan na magbahaw. Gamuang kanon gabi, gamay ra may na kuha, gamay ra magpiyang kanon ni nagkuan guys gabi. Nagbawas na kurong kaon no kuan guys. Kanon. Unsa gabi di ay grabe na mong kulbaa. Kay gabi na sige ano pa nakauli, hindi ka nag-gym. First time to ni nga makaulig ingatong oras sa alas 10. Nota mo ang giapas. Diya, libot-libot mi dito adjud aron na kulbaa kay uso na bazaro ka nang naikuan. Kidnap. Basta ikulban ako kay gabi na wa pa nakauli. Imo to mo ang gilibot ni Junjun dito. Pagabot na mo dito sa gym, sarado na pag gym. Matong grabe yung buto-butos ang daghan guys, kulbaan jud kung maadyo. Nandiyan mo to guys, ang mga gilibot dito sa kuan Seoul, gabasi nagtambay-tambay po dito. Wa pod, mingaw na kadyo ka na ni Seoul, gabi na, alas 10 na kapin. Ito nga, ang uli mi. Ngani pag uli na mo dari, diha na ning abot, nagkasunod na day mi. Kaya dito na day siningagi sa surkatanan, wa mi nagka hinagbo. Hindi ang ikasabaan, anong di mag-reply sa kananay
messenger kay grabe nang tawag sa ijang messenger online man siya wa pa mo tubag di pod mo reply motor dyan nang kuha na guys kung ba kay nganong online nagijahang messenger nja wa jud mo reply alas 8 pa nag message na ko asa ra kay gabi na wa jud mo reply mo di agad jud ang cellphone jud ang gibilin nara jang kwarto naka-charge di wa pod gi-off pag ijahang kuan wifi matong grabe na ang kuha na guys kung ba alas 10 na wa pa kauli gabi na wa pa kauli o din na dugay siya guys kay nagbaklay ra di ay naglakaw ra gidya dayang bike gidya ra hanggi ganoy kay nagbike ra man siya kaban po ni jay jahang kaban nag-gym nagbaklay ra pod mo to nga na duga dyan habutan o ka na ni alas 10 simpre kulbaan ta kay nga nang oras ha na mga dyan na siya danisa bay kay mag-gym na siya ng alas 8 alas 9 nga na naman na gabi alas 10 na kapin wa pa nakauli nang itong kulbaan nami masara simbakog na kidnap kaya uso pa siya ron kidnap guys mga babae man o laki uso na ron di rabaji ang ripon pati laki ripon so yun ba dyan kuan ron panahon kapit na mabukaw ang gatong kuan guys sininit limang okra na panis na ni nakadaadlaw mo ko sige kaon og kuan guys okra ug kanang pipino panis na mahurog grabe dyan lang buto-butos ang daghan gabi sus ginoo ko mauna siguro kung naay itabong gaitan giyan o siguro mauna kaya nangibutang sa kuan guys mo si mama naligo nagsadyo si mama kadadra na siya maligog sa joday nagaman ni siya ligo lakaw-lakaw na siya dito sa gawas kaya na siya gingnan nga di siya ka maning kamot mga lakang-lakang nang imuhang tiin pero ka dyan di lang siya ka makalakaw maglakaw na nang imuhang kuan ukuhod kay tapuan man maglakaw-lakaw nakaroon haglag siya gingnan na ano ka dyan, di na na lihot ni mo ang tuhod mo paging na ang ginang kay tapuan mo mag-exercise magaganit ron kay naminaw sigihan na ito ng istorya nga maligo ka sa jo nagaman mo ligog sa jo maglakaw-lakaw ka sa gawas isang mga 15 minutes o 30 minutes ra importante ka ng imuhang tuhod maliklihot ni mo kay hindi mo lihot-lihot kun kadugan dyan di na ka makalakaw di na ka makabarog na ng imuhang lingkuran hindi ganing kayo ng tuko alabuntag na maligo kasi di man na siya maligo kay magikan siya mag exercise doon na siya maligo kay sipunon ko na siya muna hangin nga maligo ka una sa ka maglakaw-lakaw dito sa gawas kay bahalag paningting na ka mainitan na ka man nakagigo nainit na gininit pa nasa mong imnon kape ko na may dyan ko guys imnon kape nga kari kapeng mais tambaw ko na puning kape ha tambaw ka na ni kuhan pas mo Maria's corn coffee maniyang kan guys timplahin tengaan ra ni kay kung imo pinihudton wala rapos kapait sangagon na naman siguro to ng bahaw kaya ramang daghana may among kuan ipamahaw nagbawas na kurog kuan guys kawin kay kulbaan ko masisimba kugma diabetes high blood naraba ko'y trabaho nararaba ko danhi sige dukleuk ko lang mabuhat ni sud sa bay di man po ko tiglakaw naramo ko na ni sud sa bay per me mulakaw ramang ko kaban si Junjun matog merkado di ka na nga akong maglakaw-lakaw nga ako rang isa mahaglo ko guys kaya lagi kong katawanan maglakaw-lakaw ko nga asa ko pa doon nanad mo ko sa una 15-14 years old ko nagsugod ka na trabaho nga narajid sud sa bay per me ba munang
Maglok ko maglakaw-lakaw. Maglakaw-lakaw ko. Nadya na dun ka uban. Kaya uga ko rang isa. Bao nga ram kong katawanan. Tawanan kadyo ko. Mo nang naradyo ko danis by per me guys. Jadi man po ko ganahan nga maglaglaag da ng silingan. Ano ba? Malingaw ra ko danisod sabay. Nagharang kuan. Malingaw na sayo gladyon ko. Minaw ko music. Hindi gani. Mananaw ka na ng mga video, mga short video. Mananaw mga vlog sa igsuon. Mura na guys, ang lingaw kadadlaw. Sa mga man ako sa mga buhatonon danis bay. Manglimpyo. Mura mga dyan na pirminahong buhaton dyan. Usahay po doon. Kapodyon ko, laadyan ko. So dadlaw na po ko magkuhan, maglimpyo. Na guys, balik-balik ra. Mga trabaho nun kadadlaw. Ya karon na akong mama nakapokus. Siyempre kami ramang duha danhin. Ya. Kulbaan ko sahay. Kamirang duha. Hanggang parehag hapon. Nga. Maglingkod siya dyan. Maglagas na ako ka ng kuhan. Barag. Kaya ka na laging idjahang kuhan. Tuhod. Wanay umay. Muna maglakaw-lakaw na siya. Hapon na siyang pagliliun. Hindi po na pasagdan kay. Wana rabay umay nang idjahang kuhan. Tuhod. Kulbaan po ko. Mo karon guys nga kanang murag pirmi namang kuha kananay kulbaan. Murag nana ko'y nervyos ba ngano ngani di siguro ni basta magkaedad na kadong na katiguang kay mukha na ba dyan kung 38 na gana pa oh. Butangan pa ni kasukal gamay pait na siguro ni butangan lang mga sukal gamay. Magsangag ra ko, moremong ipamahaw sinangag. Hindi na siya mabiyahe ron kay manglaba. Huwag madomingo biyahe siya. Nimba sa miuna siya sa siya mabiyahe. Wad-wad na siya sa karsada guys. Sige yan mag-college na. Huwag nakita sa YouTube. Kaya gamay na lang may views. Munang kumbati na kuan masahiro pero dakagyapon kong pasalamat sa YouTube guys ninyo kamong tanan mga viewers kay sa panahon nga walang-wala mi binas katong nay pag pandemya wala karong tabang namo guys labi na katong nay sa hinatabo na o nang di ko mabungog pasalamat ninyo guys man may makasweldo wa mo kay kamo may musweldo na mo kanang inyong sigig pagtanaw mo nang daghan kayong salamat guys hanggang karon wa na di na makasweldo kada buwan kay gamay na mag views mo na si Junjun kada adlaw na dyan sa biyahe wad-wad just kuan guys kalsada kay punpuhon sige yan mo college na pero kaloyan na ba dyan pas Ginoo guys na kada adlaw ni siyang biyahe nabadya pa'y kuhan nakita makapalit permi sa mga kinanglan na mga sedan kakaloy sa Ginoo napapima sobra na matigom na kinanglan dyan magtigom kanang way mga kwentang bagay tingnan ipadaplin karon pong panahon na grabing lisura na grabe ang bugas Ginoo ko ang bugas unsa na mabadya ng problema sa mga tao karon kanang mga tumig merkado maluin taon kos kanang mamalitay bugas yung iban mga kay mahal kuno kaadyo na siyempre nagdagan kadyo gana kanang 1 kilo kuwang rana o kanang kuwan dengagen kay kami sa una daghan mga jidmi nang magdengag tos nanay kanang 1 kilo kuwang ra gid na namo siguro dengagen na nanay sa una tag 2 kilo kay kanang gunam ka salmon kay salmonan man toy taksanan ni nanay kanang dakang sardinas na lata mo nay taksanan ni nanay sa una taganam na ka takas nga ni nanay sa una siguro mga sobra siguro pud nag 1 kilo 2 kilo kasi gani lamay magsudan ko ang pagani namo nang dingagan ni nanay mo na karon nga maluoy kus ubahang mga ginikanan ba nga daghan kadyo kanang nay mga anak
Labi na karon nga mahal na kadyog bugas, mahal na pliti, mahal na kadyog palitunon. Munang watay may mo laban lamang gyapon ta sa taang kinabuhi, maningkamot naman ta kada adlaw. Di lagi pasagdas Ginoo. Di lagi ta mga pasmo, basta maningkamot laman. Nandiya guys, magkuhan sa ko guys, magluto sa nga gantong ahang kuan. Asa tong sa nga gantong bahaw, kay may among ipamahaw. Magkuhan sa ko guys, magluto sa ko. Hi guys, naluto nagang tortang taong guys. So nalaman day na gisa nga gagkuhan guys, bahaw. Gipainit ra ni Junjun ja. Mao ni amang sudan karon torta nga taong. Naluto na, mao ning taong nga mang pinalit dias sang adlaw pa ni. Nangakujus na gani ning kujus na dito sa kuan, rip nja. Nagluto na po ko og utan ni mama nga nilawi nga kamunggay. Og nagdengag na po ko og kamuti para pang snack unja na guys. Hara nang gi tunga kay ang katunga po dahan ng prituhon ang kamutikyohon unja. Hara nang gipanghugasan kay naidaghang lapok. Hi guys, sa manamig pamahaw na ko dari kay ang tabangan idunjunukan guys, laba tabangan na kuan banlaw. Kaya man naman ni pa tujok ka na banlawan naman na sila. Tabang kung kuhan guys, banlaw rong dali mahuman. Nandiyan maglabas kami guys. Nandiyan magkita-kita na punta sa sunod na mong vlog guys. Nandiyan kadyong salamat sa permininyong pagtanaw. Ganun gusto ninyong tanan. Nanting mo sa kanunay. Bye bye!